pagpangalagaan diha sa katilingban, sa katawhan, sa simbahan, usa kagasa isip Night of Columbus. Gasa tungod kay dili tanan mitubag sa maong tawag sa pagpangalagan. Amen. Busa kamo gigasahan sa pagpangalagad, ilabi na diha sa katilingban, sa simbahan, aron mamahimong aktibo nga mga lagad isip nagkahiusa nga Night of Columbus. Busa kay ang tuyo og tumong niini mao gayud ang espiritu kadasig sa pagpangalagad kanato ug diha sa pagpangalagad anaa gayud ang madasigon inubanan sa mga pag-ampo, inubanan sa panagtabang sa usag-usa. Busa, padayon kita, padayon kamo diha sa pagpangalagad, bisag unsa pa man ang nanahimong babag niini. Nasayod kita nga aduna kitay tawhanon nga kahuyang, aduna kitay tawhanon nga mga kasaypanan, pero hinaot pa unta dili kini ang mamahimong babag nga ikaw mawala ang imong kadasig diha sa imong pagpangalagad ngadto sa simbahan, sa katawhan, sa katilingban, isip hugpong sa mga Knights of Columbus. Nanumpa ka, atubangan sa imong kauban, atubangan sa imong Pangulo, o atubangan ngadto sa Dios. Gitauran ka, gibutangan ka, mianang medalya sa mga nagkalain-lain nga katungdanan. Buot pasabutan na gisaligan ka, misalig siya kanimo, misalig sila sa imong katungdanan nga imo kining mabuhat, puno sa paglaom, puno sa pagtuo, puno sa paghigugma ngadto sa imong isigkataw, ngadto sa katawhan, ngadto sa katilingban, ug ilabi sa tanan ngadto sa simbahan ug sa Ginoo. Usa sa mga bagong na-install, newly elected officers of the Knights of Columbus, padayon kita sa pagpangalagad. Nasayod ko nga malipayon ka mo nga mga lagad sa simbahan, sa katawhan ug sa katilingban. Ug ang Dios na'y mubukbo kanimo, basta usalig lang ta kaniya, maghugpong kita sa pagpangalagad aron ang grasya nga imong gipangayo madawat kanimo tungod kay nahimo kang matinud-anon diha sa imong pagpangalagad ngadto kaniya. Amen. Okay, kapag si Mother, for your